Apit na guro mahuman nila ning pagbas na ko. Hiwi maning agi aning mga tawhana. Ginang istrita ang tudling sa guma. Jimmy, asa man kagikan? Kagikan? Do, nya okay nang hagbas dito. Okay kayo kusugin mo lampas. Wadyo ka na sa'yo pagpili ato ba? Kusugin mo lampas sila Okay kagi na gito. Di na ka kumpiyansa usahay kay katong niagi nang tawhana na natulog na. Wala na natulog. Dito gugikan. Kusugin mo hagbas. Bantay dito, ay kumpiyansa, bantay dito. Kaning panid kung nanghagbas ba sila o wala kay kita ra may lipat-lipaton ana alkansi kay ta. Bantay dito nya. Kung unsay lang gibuhat, isumbong diri sa ako adto ako diri. Kada ako gipaabot diri ahente mo palit aning isa ka hektarya diri sa babaw Baligya na nimo nay. Baligya ko na kay mamalit kog Hilux. Binampasan nimo baligya nimo. Diha bas babaway labot diri. Pagtanaw po. Sige to sa nako to. Ito bantay ito dito. Few moments later. Mawala sa taas. Kuya, Kapoy jud. Hey! Di patumaan hitong amuha to. Busy to, daghang kay to gihimo ron. Mawala sa ta, kapoy kayo, bitay nagtanaw. Uy, pahulay yun ang matibaghak ko. Pahulay mo sila. Kumusta ang hagbas? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Kira pa. Ay, okay ra oy. Pahulay sa Pahulay sa mo ba? Dili kita ko'y amo. Ay! Pahulay sa mo ba? Wala sa dita. Basig mo tugan ka dito. Dili oy. Mura man to dili amigo mo tong. Ana ba? May nang maklaro na to. Wala pa bitaw tong boss. Nagtaw na pa sa area niya kay biligya niya. Wala sa ta. Tulog sa dia. Di man ka kamutugan. Dili ay di kami. Wala sa ta. Tulog sa dia. Tibala di kumuntukan lagi. Basig mo kalit og abot si Busing ron ba? Wa mo ipakita. Damay pa kaya mong agi. Dili lagi to kay busy kaayo ba? Sigtan na siyang ngayota ibaligya niya. Busy lagi kayo. Di ka tumanhe? Dili ay. Busy kayo. Mayo. Busy kay siya. Uli sa ako. Sige, pagkita na ko ato bakit. Sige, tuguan ba ko ato. Sige. Katulog lang mo diya. Kita mo sumbong lagi, promise. Ay tukan dito ha. Okay. Good. Ngayon tuguan ko ato ba? Few moments later. Brother. Kumusta ang trabahante na to? Nangatulog dito eh. Ha? Nangatulog sila. Sure ba? Lagi nangatulog. Nakita na ko nangatulog sila dito. Yabag yung mga bataan na. Maulog din ay sakit lagi nila basta di bantayan. Ikaw pag guro, wako ni mo bantay. Bantayan ako dito. Nangatulog dito sila. Pagtura gamay kay gaagi. Duha pa ka black na human, isa ka simana. Oo na, be. Katuwa dito. Para makita dyan mo ba? Diyan lang ka kay bantay ito basig maabot tong bayar sa yuta. Tawagi ko largo kung maabot ha. Kaya tuon sa na ko ng mga bataan eh. May gani ba no kay wala tagi bantayan sa ato ang amo? Sa gani. Makapahulay ta ba? Makapagusto ta unsay mahulay ta. Way magbuot sa to Wala diya. Asa ta ka magpahulay. Di ka tumutog atong isa. Uy. Ay, no. Promise bet siya. Gani. Buutan na to bunaw. It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Ni Ron. Gipa balik kay tika sa akong area kay aron na kay kuan kalingawan petingan nyo imo sa kwa usbon lang gyapon nimo timong binuhatan sa una. Naa na pod karon kay magsukit-sukit na bukas ako Kaya gud na duha na kasi mana inyong tinarbaho diri o duha pa ka black inyong nahuman. Ikaw do trabaho diri o. Sige ra kay naubi lang mo magsigig pahulay, sige na pud magpahulay. Nagtrabaho man gud mi. Ay siya ra kami nagpahulay. Bago pa man mi nagpahulay. Di ba ikaw ra man isa? Kinsa maning bata imong gipahagbas? Kitaan ra na ako na dito ba? Wa man siya trabaho, di akong gipatabang. Iya ka na, may rabag nimo nang tagaan. Pila edad nimo dong? 5. 5 anyos pa na nimo nang pahagbason. Ay, kaya na mo hagbas. May balaan ka sa amahan ana na. Ako pa'y madaot ana.
Muan man kadirig mga saba. Aning kalaki nimo di ko magsilbi ani ba sa una pa ni. Magsige ra kag pahulay diri sa area. Tarong-tarong ako, nagsabot na tag tarong basig diri na tay kamadayon og tigbas. Tigbasa ko kung kaya nimo. Basig. Kayahon jud tikab. Nang kay lagara wala ko'y kuan o tigbasa ko. Tarong Basig man. na. Pila ray? Kung nahadlok bisan pag amo tika. 5,000 ray kantidad nimo ba? Asa man ang kantidad og wala na ka. Wala gud ning agi nimo, katong ni agi nimo ultimo iro di kalibang. Karon perti na pong daghan nagtuod do. Pwede pa hiktag kabaw. Unsa man ang kalaki nimo? Pauli dito. Basig matigbasan na tikab sunod. Ay. Tarong-tarong ako. Bisan pag amo tikab. Nas uli dito. Ako nang hinahanglan nimo. Few moments later. Wa man ta nasakpan kung wala ni ingon si Jimmy dito. Gani. Kung wa po dyan ni ingon niya mo pahulay, ta di ta mo pahulay. Siya gyud sa larin ani tanan. Tanan. Ako kadawat og kwarta. Oh, kumusta kagbas ninyo? Wa kay ayo kang bataa ka, wa kay respeto. Kay ayo kang tawana ka, traidor ka. Gitugan mi nimo. Ano dayo sa inyo mo na kung sala nimo day? Gitugan mi nimo, gikasapang sa mo. Nag-promise ko sa inyo ba, di ta mo gitugan, wala ta mo gitugan. Abi pa man ako di ka mutugan. Wala mo ko nitugan. Ay nasikwan ya. Nagsalig mi sa imo ha ba? Iba na istorya na ta di ta dili ko mutugan. Ingon siya nitugan ka. Diri na siya. Oh, Lapas atong pi. hapit mi na hawa sa mong trabaho. Tigbas unta niyo. Dako kog pagsalig Wala ko nitugan ba, Pero- pataka ramang ka oy. Ay, Taka ramang katawan na ka oy. wa kay ba unsa man? Run.